ang sikin sa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Sama kagayod sa usa ka taong maalamon nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin kini nga dili matarog. Sama unta niini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tawo, pangayo unta kini nga grasya gikan niya. Igsuon ang mga pulong nga imong nadungog gikan sa kanta nga naguluhan og kalig-on sa pagtuo, nga mausab ang pahinumdom sa atong Ginoong Hesukristo sa atong ebanghelyo karon. Dili lig-on ang atong pagtuo kung ang mga pulong sa Ginoo nga atong nadungog ato lang ihatag sa uban, apan sa atong kinabuhi wala nato gipuy-an. Igsuon atong hinumduman nga dili tanan nga nakadungog sa pulong sa Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kinahanglan gid ay nga atong puy-an ang atong nadungog kay ni anang paagiha lig-on ang atong pagtuo diha kaniya. Amen.